Nakabantay ba mo karon sa atong bana? Ang atong bana sige reklamo. Nga akong asawa yaw-yawan. Yaw-yawan akong asawa. Puros dakdak dinhi, dakdak dito. Puros reklamo. Ang atong madungog sa atong bana. Wala ko mahunahuna sa atong bana. Nganong nagyaw-yaw ang ilang asawa? Magyaw-yaw ba na ang imong asawa kung wala siya nakita diha nimo? Huna-huna nakigminyo ka sa imong asawa para nakay kaabag sa imong kinabuhi. Wala ka makigminyo sa imong asawa para naakay awayon, para naakay himoong punching bag. Huna-huna na to sa makadaghan nagminyo ta para maghimo tag pamilya. Unsaon pagtawag nato og pamilya nga kadauli na lang nimo nakainom. Pagkadauli na lang nimo reklamo. Reklamo sa imong asawa nga imong asawa yaw-yawan. Dili magyaw-yaw ang asawa kung ikaw nga bana ni uli og tarong. Dili magyaw-yaw ang imong asawa kung pag uli nimo naghatag kag insaktong financial sa inyong pamilya. Magyaw-yaw day na ang imong asawa kung naay bugas. Dili. Kaya ang asawa simple. Na ay bugas, na ay sabon, kumpleto ang iyang pamilya, malipayo na ang imong asawa. Wala na ang imong asawa manginahanglag unsa pa. Pero ang imong asawa makakita og dakong problema nimo, di pa kagahatag og bugas, di pa kaga uli og tarong, kada uli pa nimo hubog, magyaw-yaw jud ang asawa. Magpasalamat mo bana nga ang inyong asawa nagyaw-yaw. Kay gusto pa na i-save ang inyong pamilya. Dili gusto ang imong asawa nga kamo magkabulag. Mauna siyang nagyaw-yaw para ikaw matulid. Pero inyong gipakadautan ang inyong asawa. Una-naon nato bana nga ang muunong nato ang atong asawa. Dili ang atong barkada. Manghinaot ko nga kani nga video makapaghatag og pagtulunan alang sa mga bana ug sa mga asawa. Daghang salamat sa inyong paglantaw ug maayong adlaw.